Mayong dagko kay sakyanan sa series eh. Wow. Sakyanan. Ari ka diri Oslob. Padong Oslob. Ato Santander. Padong dito Santander. Nay ako na kay. Jan. Jan. Nadri ang ilang minchong, ilang balay na minchong ba. Kana yang mga uyuan ba nadri. Balay siyang mga uyuan. Nya ang yuta nilang minchong guys. Atuwa sa unahan, musaka pakas babaw. Musaka pakas babaw. Dito unahan na ito. Diha. Agi ka na padong babaw. Naman na ibuki dito. Nilo sa kay diri oy kay ngano dagko kay series na say maabot series ay tanawa o na umaabot series oh. Nalako kay nilo kay tanan ba. Kuha din diri Oslob. Nadako kay series. Di ka makuha na, di ka makuratan na, purtin na kuha. Purtin na kuha, skuhan. Series. Bas. Series bas. Oh, ya. Indot kay tanan kay. Ang dan sa diri, ang dan nila diri daga wa ka kitag sagbot o kita ba kag sagbot niya. Wala wa ka kita niya. Takasagbot dito. Mo na siya dan oh. Dan diri sa Oslob diri. Oslob gawi, nami diri sa Oslob gawi. Gawi ni diri ra. Sa una manglarga mi sa kong sa una mangari mi diri kada kay matumig ni Gross di ko kalimot mo agian ra ni namo ang kuan Oslob nya padong Santander sa una agian ni namo nay ang giyaha kay lingkod akong anak sa atbang ay ari diri dyan, kidagkor ba yung sakyanan dyan? Dyan. Sa una, akong mga anak, nakoy picture sa una sa akong mga anak, alang gagmay pa sila. Silang Piccolo, Sinsin, Marmar, Bibi. Dito misunahan nadadapit diri, Taytayan. Naidagat diha. Taytayan. Adto mi dito, ari mi diri manguan. So gisubay ni namo dito padung. Unahan pag dito katong nay Taytayan. Sa una. Nakigilakaw ra na mo sa una dito sa unahan. Ay, silag kuan ay. Silag pagmaymay ay nay akong anak. Thank you for watching. Bye-bye. Wala na yung series. Wala na yung series to. Sunahan ng series ay ito. Sunahan.